Trixie Ann Uwano from San Roque Parish, Consuelo, Reyna Elena. Si Reyna Elena naka-upload sa Cruz ni Jesus dito sa Jerusalem. Uban niya ang iyang anak nga si Constantino. Ladies and gentlemen, our Santa Cruzan 2025, Miss Trixie Ann Uwano. To be the sash to Trixie, may we call in Mrs. Jinky Uwano, the proud mother, and Maria Ellen Uwano. To give the bouquet, we call in any servant leaders from District 6, San Roque Parish, Consuelo proper. Katauhan sa parokya ni San Roque, let us give a round of applause to our Queen! Calvin Bob Kapao, mga kaubanan sa konseho sa barangay, sa akong mga kaubanan sa buhat, sa parokya, sa Parish Pastoral Council, pinanguluhan ni Ma'am Josefina Senior, nato sa mga kaubanan sa Westig, mga opisyalis sa nagkalaing-laing clusters, unong ka-clusters sa akong sa atong parokya, mga opisyalis sa Batang Kapilya, mga opisyalis sa Lumas, lay organizations, movements and associations, nagkalaing-laing mga ministers, mga bisita, kung naman, gikan sa Mother Parish of St. Joseph, kaya natong sound system, gikan man dito. Kung na pa may ugaling, mga dumudong, akong itunol ang mainitong na pagbati kaninyong tanan. Uban ang kasing-kasing nga mapasalamaton sa kanindot nga grasya nga gihatag kanato sa Ginoo. Gikan sa unang adlaw sa akong pag-abot, akong sundod, o karon nga bulan sa Mayo, sa unang adlaw, sa mga kalihukan, sa pagpasidungog sa Ginoo, uban sa mahal na inahan, sa kooperasyon, collaboration, nagipakita sa tanan. Para nako, no? Buhi ngayon ang simbahan nga nagapanaw diha sa isaan ng kaluwasan sa atong Ginoo. Buhi ngayon ang atong gagmay Kristohanong katilingban. Kini atong pagsaulog sa Santa Cruzan, culmination sa Flores de Mayo, apan naghatag kinatuglain nga pagpakahulugan sa halayo pa natong mapanaw, isip simbahan, isip katilingban. This is not just a show of our tradition and culture, but a demonstration of our journey together as pilgrim people, mga magtutuo diha sa nabanhawng Ginoo, nagapakita sa atong kahiusahan o puno sa kalipay, kadasig sa pagkamalaumon na simbahan ngadto na sa tanan nga gisaad kanato sa atong Ginoo. Mao na nga pagtapos man sa bulan sa Mayo, apan sinugdanan sa lain pa nga mga hagit o gibuhaton sa atong simbahan. Uban sa Pangalia, panabang sa mga Birhen Maria, ni San Jose, ikan sa atong Mother Parish, uban sa atong patron karon, sa atong parokya Senyor San Roque, nagkalain-laing mga patrona sa atong mga gagmay Kristohanong katilingban. Sa tanan-tanan nga nahimong kabahin sa kalampusan sa atong Santa Cruzan 2025, kudos and may God bless us all. Thank you very much.
Ang mensahe, in hoc signo vinces, o pinaagi ni ining timaan, ikaw makadaog. Puno sa kahibulong o kahadlok, mipahiluna siya sa krus ug misalig. Sa sunod nga adlaw, gubat ang nasinati. Uban ang krus sa iyang pagdera, si Constantino napag-ut ang kadaugan. Ang kalinaw mibalik. Apan ang reyna sa Elena adunay laing gakong tinguha ug mao kini ang makita ang tinuod nga krus nga ginansangan ni Jesus. Uban ang iyang mga kauban, mitabok siya sa kadagatan padulong sa balaan nga yuta. Dili sayon ang panaw, init, kakapoy ug kahadlok ang ilang isugatan. Apan, walay nakapahulog kanila. Hangtod nga nakapot nila ang Jerusalem. Dito, nakadungog sila nga sa usa ka bakilid, gilubong ang tulog ka krus. Aron masayran ang tinuod, ginala nila ang usa ka tigulang nga masakiton. Una nga krus, wala. Ikaduha, wala gihapon. Apan sa ikatulo, ang masakiton ni Bagan, murag walay sakit. Milihok ang milagro, ang masakiton na maayo. Ang tinuod nga krus na Jesus ilang nakaplagan. Misinggit sa kalipay ang mga tao. Si Reyna Elena mipahilak sa dakong kalipay. Ang krus nga ilang nakaplagan, dili lang kahoy, kundili simbolo sa kaluwasan. Gikan sa pananaw sa anak, hangtod sa pagtuo sa inahan, ang krus nagpahiwati, nga kung kita mosalig, ang kadaugan dili lang sa yuta, kundi sa espiritu. Gikan ni ini nga milagro, natawo ang Santa Cruzan, usa kahalagtong prosesyon nga ginaselebrar matag Mayo 3. Diin ginapasidunggan si Reyna Elena ug ang balaang krus. Sa matag Santa Cruzan, ginabanhaw ang kasaysayan ni Reyna Elena, ang reyna nga nagpadayag sa krus nga nagluwas sa tibuok kalibutan. Ug hangtod karon, kini nga debosyon padayon nga nagapagabukaw sa pagtuo sa katawhan. Congratulations, Royal Miss, for this one-of-a-kind event for the first time sa parokya ni San Roque na hinabo ang Sabana this year. Thank you for coming up, showing up, and letting yourself be the lady today and tonight. Daghang salamat sa mga ginikanan ni ining mga katantong babae. After this, posisyon tayo ng mga bata for Royal Dance. Congrats! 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 Yes.
Baby Carmen, askin ninyo ang position settings. Go to your position. Go to your position for the royal dance. At ang sa inyong position. And last ang entry, ang queen. No.